Start na. Okay, rolling. Start. Pakpaka na. Okay. Yo mga boss! Maayong gabi. Another day, another satisfied customer. Ay! Dili day. Bitaw guys! Basin natingala mo nganong kami mo inaadiri karon nganong siya akong kauban. Kabahin ni sa istorya sa Bisaya. Before ang tanan, ay magsugod. Ako dahil si Spike Datoy o ako ang partner, si Monica Laganya. Hello everyone! Dili ko usually makita ninyo sa camera kay I'm camera shy. O karon, special request niya o anniversary na mo, so I'm here. Ano to? Yes, I'm here. Tuod, 6 years na ang Bisaya Clothing. Sabi kaya inumubay sa pag-bless niya. Dayon. Grabe po ito nga kaagi, oy. Dilalim. Pero dili pa man siya. Dili pa man inani ka dako, inani ka kusog, pero at least naata diri. At padayon. Amo ang tubagon ang kadalasan nga mga pangutana sa uban ninyo nila o makabalo pagid mo o unsa amo ang naagian para maka-share mi sa amo ang 6 years nga sungag sa mga pagsulay. Among i-share among mga ups and downs. Yes. Dili pa man siya inana dyan, pero at least share na mo o basi na apod may makuha mga lessons or mga angay na to likayan ani nga field. Balik ka sa sinugdanan. Giunsa man pagsugod ang inyong clothing business o isulti pod unsa hingalan sa inyong business? Kuan man gud unta na kanang Bisaya. Bisaya Like- nga Bisaya gid. like BISAYA. Pero kay pag-register na mo Sa sa DTI. Dili siya pwede. Mo to nangita mi way para ma-beast ay makuan siya nga. Nindot ra pud siya paminawon og nara pa yung meaning. Mas kuan siya mas isog or astig kay paano man siya gud kanang ito nga time kay gasayaw pa ko o Saya siya din garap. garap dayon. Ma-connect ra siya sa iyahang mga ginabuhat. Isog-isog. Dayon ang Bisaya yun kay dili lang siya ingon nga Bisaya. Dili lang siya Bisaya lang yun. Bali amo ginang gihuna-huna og ayo daghan kay tagikuan na to nga Daghan ngalan. kay mga ngalan nga na abot sa mga una ato. Then mao to nakuha na ko nga Bisaya kay murag usap pud siya sa no grabe to Kay mga ang pagsulay. beast mura to siya symbol sa ka-strong, ka-isog. Which is Mapagsulay. ma-apply na mo na sa among selves kay isog man mi. So what? Moto. Moto ang Bisaya. Moto ngano ang Bisaya. Anong Bisaya. Beast. Kay ako alam ko dahil i-clear guys sa kay sa uban inigbasa nila Bisaya. ilang pagbasa kay Bitsaya. Dili na siya Bitsaya ha. Bisaya. Yes. So ang mura na siya Bisaya pero na IT. Bisaya. Bisaya. Sunod nga pangutana. Unsay rason nga nung clothing business ang inyong gipili? So good sa yabihan ako din. Yabihan Online. din siya. Yung Dayon. maligya na ato. Sa una, nagsugod na ko, pre-order. Yeah. Katong before pandemic, wala pa man to'y kuhan ko, dili pa kay sikat ako ang online shopping. So, og mag-post ka sa Facebook nga, kinsay mo order ani, kinsay mo order ana kay kuan ka nang naay mo, nara po yung mga mo magpa-order, pasabay, inato akong ginabuhat sa una para Wala pa to'y makakuan ko, wala pa yung pandemic. wala pa to'y pandemic. Then siya, nagyabi siya. Dayon, pag abot sa pandemic, dito na dayon nga naka-realize siya nga okay di ay nga kuan business ang kanang mga t-shirt. Sugod atong sa Bisaya rap artist nga page. Nag-idol lang gid pud ko clothing brand. Sa una kay nahanap ko nga makasuot og inani nga ga-idol ko. Kanang makapalit ko nga inani din. Na hangtod karon nga ako na mismo pud kami na mismo may Dayon wala mi kuan na to, wala jud may nanakad ako nga budget. Dayon came up siya idea nga what if magpa-pre-order mi dayon mag-pre-order mi dayon Nagsugod na ba siya. kuan pa. Kanang Oo. wala gyud as in wala gyud siya. As in wala gyud siya nga kuan. Ang mga kwarta kay kuan pa jud mi ato isang kahig isang tuka maka pangwarta mi dayon. Yeah, Pangkaon. mag-minimum pa gyud ang t-shirt og 30 at 30 pieces. Ano Wala eh. jud to.
30 pieces nga t-shirt sa Bisaya Rap Artist, ang likod katong mga ngalan sa mga artist. Online poster yun. Nagwala, pero order din. Ayha, kung makapaprint, makakulik ko sa ilang bayad, din ayha ko din. Ayha dahil may Nagsugod yun siya nga, zero. Ang among gigamit nga pang pa-print, ang katong kwarta sa mga pre-order. ni-pre-order. Kaya bayad din sila, kato nga, Oh, kato na rin akong ibayad na yun. Shout out sa mga nisalig atong time. Yes, Grabe, grabe, thank you. Thank you guys. So yung timing pag kayo atong time na siya kaila nga kuan ganang mag-design. Ronel Montaliana. Isa po Isa si po si Kuya Jam. Kuya Jam. Jesus, Isas mabait. mabait, good. Mabait siya jabay, walay Siya may question. gakuan na Si Ate, as niya gasagop na to dito. Ate Chari. Sila pa si Mana Yes. para Sisi. ma-build gid ko ang Bisaya. Sinugdanan siya jiga kuan Oh, na asa ko dapit gatudlo ng asa production. asa ani diri ka magsugod diri ka ana kani mo designer kani mo ana. Mm. Kuya Jam, thank you kayo so much. Then every time namin sa Cebu sila jud na yung mag-adapt namo. Yes. Thank you kayo, Thank Kuya you Jam. kayo. Nasugda naman ang inyong business, namugda naman ang Bisaya. Sa tanang mga challenges ng inyong naagian, kung sa inyo ang nahinumduman na pinakalisod na challenge sa inyong pagsugod. Di pasanginlan mi nga kuan. Drug dealer ko nung mi. Atong time makay nimo mugod kay mi ato. No? Piki gani. Kay kana naging isang kahig isang tuka ra. Di mo kay metong time dayon. Kuan kanang maghilig man gud mi maglaglaag dayon. Dami gihulman nga tent. Dayon na ni kuha sa tent. Ano dito kasi nilan. Ano dito sa Mo din amin. to nga. Naili kuha sa tent dayon. Pagkuha sa tent, nay nakakita ba rin? Drugs ko na to. Drug dealer ko na mi. O drug user. Dayon para makuha ko siya unsa ni ma-clear ang ngalan. Amuhang ipabarangay man din. Na sila lista yun. Ang lista nakabutang unang rason. Ganong nakaingon silang drug dealer mi or drug user mi. Kay niwang kay mi atong time. Dayon bulaw among buhok. Isa nakarason. Ikaduhang rason nganong daw daghan mig kwarta kay katong time sige mig laagan kay bisang tanan. Dayon, bisag wa may mga kwarta kay mao ra man toy pahuway na bisag karon manglaag man jud mi. Bisag kami rang duha kay bisag apiki kay Stress. pampakalma ba sa usaw. No to nakaingon sila nganong sige muglaag. Nga nganong na may kwarta pang laag nga. Buot jud sila. Nga si Monica wala mo na ka mag-eskwela. Unsa wala mo na trabaho. Pero wala sila kabalo nga gakuan ko ato. Wala sila kabalo nga ga online selling ko. Dayon siya kuan daw ko na siya, wala ko na siya trabaho din. Kato iyang yabihan, sa iyahan na tong igagaw. Nya kabalo sila nga sa iyahan to igagaw ka Kuya Daryl. Ano sila katong yabihan ka Kuya Daryl man to. Nganong kuan, nganong daghan magkwarta si Spike nga nanabaho ram na siya ni Daryl. Nya pila ra may sweldoan ng magamagyabi. Dapat to, ay, except sa online na to, baligya, mga t-shirt, nagkuhan, binag dato, mais, Oh, namaligya mig mais. nagmais. Katawanan kayo kay Soroy din. nagkuan mi ato mag maligya mig Online, mais. magdo na to. Online. Among mais kay kuan kanang ako'y magluto tanan, ako'y magluto maglungag sa mais, ako'y magluto sa cheese. Then i-display na mo dito sa iyang shop. Then siya may mamaligya, siya may mo deliver kay mag-deliver pud mi online. Mo ta mong mga side hustles sa una para daan jud yung mga extra Mao income. to'y pinakauna, yun nga, sunod sa yabi nga. Oo. Ito. Namaligya mig gabi din ako, namaligya na jud ko daan sa una, tabang ko sa akong ate og pamaligyan choros sa Boulevard, nakapamaligya ko dira sa Boulevard og choros. Ambot kinsa kayo yung nakakuha na to. Dayon. Kuan ka nang maligya po ko mga sweets katong Oreo Oreo nga dessert dayon katong Black Sambo namaligya ko kinana deliver wala akong mga side hustles mo na namin mga extra nga kwarta niya nakaingon sila nga ano daw ko nung naapoy mga namin kwarta nga wala ko kang magsila Dayon, ang siya yabi, kay, o makagama ko yabi, ibalik ko lang to. Ang libor na kaya kuha man. iyang labor so kibali ang Apa, ang ibalik. ginansya sa yabi katong mo sa shop ni Kuya Daryl iyaha labor iyaha Napay mo nang siya, nadyo mga extra naman dyan mga malipay nga mga kuan customers na itip so na ako dyan iyahang maka extra jud mi dili jud kay kanang kuan ra dayon mo to kay man sila nga wala mi kwarta nga wala ko kang magskwela siya wala ko siya kang magskwela din dili siya tagiya sa yabi mo to lang sunod nga rason din sunod pod nga rason niya kay amuha ko ng mga barkada bulaw to na ng buhok sa among pa si Shilka si Diyan. Istong si Ibib, si Dayan, si Meltroy. Kaya sige man to, sige man ko yung gato.
Kay bulod og buhok. Inalagay ng mga drug dealers guys. Manang Moto suko jud kay mi ato amuha jud gikuan. Marang nagpaitom ko buhok. Nagkuan mi nagatubang mi sa barangay amuha jud tong gikuan. Amuha jud gi klaro tanan na wala jud ni ana. Mapoy kuan, mapoy advice kay nag-dol with me. Pwede dulan nga Oh, na. mga naay kuan ba? Okay, mao Maka-decide din ana nga kuan ba jud mi. mao po kayo. Oh. Nangita jud ni unsay tawagan na nila mga right persons anang mga butanga. Kay mao to laag ka din. Kaliton ba bunlot niya din wala kay gibuhat na. Ato katawanan lang jud kayo ang raso atong panahon na wala jud mi gakatawa ato as in grabe among kalagot among kaguol as in gayak-iyak jud mi sa ilang atubangan kay ano inahanap mo. Kay ila ra man gud na mo to. Ano to? Mga to siya. Dili jud siya okay. Very sad. So mo to ilang rason katawanan kaayo siya pa naon karon. Sige. Next. Sa inyong kuan kaisog nga sa pag-face o pag-atubang sa inyong mga challenges, nabay time nga feeling ninyo lamin ay undang. Siguro kadaghan. Kanang murag nakagana. Samot na tong paano, giwala na mo ang mazamis. Kato nga time. So good. Kailangan pag man sa pandemic, kaya ito nag-shop. Then nagsunod-sunod na din to siya. Then nakaluyan sa Ginoo, naabot og sindangan. Then Sindangan. pag man sa sindangan, ikaluyan pa yun, naabot mi ko sa amis. Grabe to ka. Murag overwhelmed kayo among kuan ba? Hindi. Among huna-huna nga. Nakapatuyang. Lakayam din nato. Nakapatuyang to kayo. So gisunod dayon na mo ang uzamis. Ang uzamis, pila ka months, kinahanglan na namo siya iundang sa mga personal nga reasons. Dito na dayon, gasunod-sunod tanan. Among sakyanan, nakapaming sakyanan. Pag sunod Siguro. atong uzamis, nawala ang uzamis, ang sakyanan na pag nisunod, dito na dayon may nakahuna-huna nga. Dili para amuha ang uzamis. o ang sakyanan. Dito na dayon, na-realize na mo nga, lisa jud siya. Dili dayon siya pwede og sa Pag human taas ka rami permi. pag human sa sakyanan, ang sindangan ako. Motoy kuan ka ng time nga lami na mo undang. Pero here we are. Staying strong. Bisaya. Tapos ka nagapon. Is it nga mag-partner mo in life o mag-partner mo in business? Giunsa ninyo pag-handle kung dili mo magkauyon sa inyong mga business decisions? Ang amo ang sitwasyon gud kay puro may na busy dayon. So og aburido among utok duha. Hilom lang sa. Gasabot na jud bidaan nga. Og aburido tang duha, naatay isa mo ka, naadyo isa nga mo paubos, naadyo isa nga mo hilom. Kay og init ning duha, samot ning duha, bulag jud ang paduringan. Samot na siya nga. Sa among duha, siya jud ang dali ra kay sa puton. So, sa among mga arguments, kasagaran siya man kay mo hilom ra. Ako may mo yaw-yaw jud siya, hilom na lang siya. Siya may pinakabutan. Pero pag siya pod mo'y nakapabor, siya pod mo'y sa putong din mo. Ano na siya nako? Awa jud ko. Inalara, dapat dili jud kuan dili makigsumpaki diretso ba. Mo kalma sa ay istorya. Nga kanang. Ano gud sa tanay? Kanang Pero na times nga Oh. kalagot jud. Kanang di importante ang magsinabtanay. Pila nakatuig ninyong pagpamaligya sa inyong business, daghan na jud mo na-encounter nga mga customers. So ang question, unsay pinaka-worst nga inyong na-encounter nga customers ug manawagan mo sa inyong mga viewers message nga para malikayan na nga na? Panik kay siya kay kuan nga ng Content ra ta to na kuno to na. okay, content na niya sa una no tinuod no. Tinuod. Sa una wala pa ni nga shop, gi-content niya sa una naay kuan, naay someone Samuan lang Yeah. sa nga nisulod diri. Kuan actually recently lang. Pero wala man na problema. Okay ra. Kuan lang siya ba? Kanang dili lang namo malimtan nga encounter. Wala jud na problema na. Okay ra jud kayo. Kanang kuan siya kanang medyo sa may term na kanang siguro dagan siya kwarta. Dayon. Sabi siya diri. Kasi mga kauban. Pumili mo muna. Pag dito Ay, mo, mo dagdag si kuan na kinunan. Hindi. Ay kaduha. Sige, ikaw na. Pamili mo. Palitan to mo. Then, so, next day, mga pila ka days,
Balik na po siya. Ako. Sige, bayan. Pagka ikatulong ka adlaw. Ay, dili siya sunod nga day sa mga laktas-laktas. Dayon. Ang last day. Dagan kayo siya gikuha. Mukha na siya, magdagan og Mga 20, 20k. Then syempre kami. Ako nang Okay, ako okay. nang ay dili katulong naman to no. Pag katulong nga adlaw kay shoot to na mo dayon. Na ang mga model na ko. Pagsulod niya, napakitang gilas eh. Ay, kuan ganang inahan ko magastor no 10K. 10k lang. Bangting yung dalunggan. Oh, kini. Sige. Moto gi. Amo yung gikuan jud, amo yung entertain og ayo kay. Syempre. Ay, bisag dili inana. Entertainer man dyan ang tarong dire. Pero katong time busy kay mitanan. Pero giundang lang yung shoot kay nabot sa kay ning palit lagi siya ganyan kayo. Moto ni inana na ako siya. Then kuan kay mi kay pag sa mga pila ka adlaw, grabe Mingaw ba kaayo. grabe ba niya og palit. Oo. Daghan ba kasi palit di. Una na mo. Then straight na pud Oh. mingaw ang Oh, siya. nauna na mo So, ato. nauna na mo ato. Kani kay makahidayon mga makababawi. May gani na ani siya kay. Yung timing makabawi guys, niya ato. dol na anniversary mo din. Oo, di pa- Guigo ra pod. Di ito guys. Prank ko din tanan. Na prank. Pud siya scam kay. Nada siya emergency. Makasabot mi niya. Okay. Timingan lang na timingan. Pero Timingan lang jud. siguro maragi na ato nga. Nato nga sitwasyon ba makagold jud siya kay luoy ka mong tindira, daghan kayo ni Oh, pamit ang ko kuan ba ang oras o nasayang. ang kay- lihok. Kay 2 days man gud pud to nahitabo no. Okay. Kay pagkaugma ni balik pa siya Pagka manibalik siya, namili na po siya. Kana laging kuan na kanang kana. murag kabalo na tanong ba ang inanagi ba kanang gasto yun siya di. Wala ra pud ni ipapili ra pud na mo. Kaya pag Wala po may manuman, idea ato nga. kuan di prank ra din. pag kuan na day mga ero dagan nag mga pangtan or unsa ba diya. Ano to din siya. Ano to? Mo to pinaka dili walimtan nga encounter to. Pero all goods ra, wala ra yung problema. All goods ra to siya. Kato nga kung hitabo. Ang problema, Nakaka-on mi ato nga. If ever maganig dili ra kaayo kaya, ayaw lang mi ang oras, paasa. ang oras ba? Kay sayang. Like pareha pud anang kuan, pareha pud anang magpa-reserve reserve. Kana sa pod. Magpa-reserve dayon. Sa kuan, sa Magpa-reserve din, cancel di ayo niya, na-reserve na din. Sa Nabalibara na namo sa tong atuang- uban. Sa pod sa ato ang kuan, sa ato ang si tawag gani Sa sa TikTok. COD na to sa Oo. TikTok. Naiuban nga mag-tripping ra. Kapila na. Oo. Naiuban. Order dayon. Order din mga pila ka adlaw Oo, mong then balik. kapila pa jud di mo balik na pud og order din, i-return na po Return din, po. order na po din, i-return din. Syempre Oras kami ba yun? di mi ganahan maka-penalty sa kuan, sa COD sa TikTok. Ang oras kay matunga ang good kay ang ibutan to. Ako kay naana jud kay mga lakaw din siya pud naana pud siya lakaw ya pagka kanang adlaw kay giset na namo din. Ayaw lang mi guys, ayaw lang mi ninyo binuangi kay sayang ang oras, daghan ang bibiglat Ano, po niya. ano, Kami rang duha sa among kuan, negosyo, kami ra jung duha magtinabangay, lahi naay magbantay sa shop pero naay mga lakaw nga. Kami ra jung Kami ra mismo gyud. munay. Wala nay lain. So So may uli pa man ta ka ano. ito lang, hangyo lang mi please. Ayaw mi i-prank. Kay sayang jud siya sa oras. Ato. Unta nga dili pud ninyo buhaton sa ubang negosyante kay ang mga small Hustle, ang business. hustle ba? Oh, ang mga small business Nag-hustle owners din, guys. i-hustle pa yun na sama na. Ang mga small business owners muna na jud na nilang paningkamot. Dayon binuangan ra, scam ra, prank ra inana. Okay, Bisan pag tripping. mo ingon ta nga ana man na inana naman jud na basta magnegosyo pero dili unta na to ikuan tolerate ug dili na to kuan ianad Ang nga oras, magbinuang ta kay kanina gid abi mo kayo. na importante yun. Ora to. Hangyo lang ni. Thank you. Unsa may kasagaraan nga misconception sa mga tao sa inyo ang duha or in general sa inyong business? Misconception? Kanang mura kaligya sa mga tao. Unsa ka nang? Kuan, Sarap? Oh. dili ka. Abinilag ka na mo bro. Dili di ay. Sayop nga pa muna. Kuan kanang daghan ko na may kwarta. No? Ramdam ka ato katong naingon nga kuan kanang kana negosyante ikaw ra na magdawat og kwarta. Ano yun? Ikaw ra na maglingkod, magdawat ra og kwarta sige. Bayot, uy. May kuha nila, marag mo naman Sa mga wala kabalo guys, iyaha tanang trabaho. Wala na siya laing gipabuhat sa trabaho niya. Iyara na tanan, wala na siya galingkod kadala ra dawat ra og kwarta. Sumuto, anang mo na sila nga dagan kay kwarta. Pag kuan dira big, duta ka iba. Pero dili lang pud na sa amo ha, mao dyan ay kasagaran ko misconception sa tanang mga negosyo. Inaanak na gidagway, no? Ang kuan ang likod man gud sa kanang negosyo kay kanang
nila nakita ang kuan ba ang Ang bills, kalisod, mga bills, mga expenses, mga kuan, mga kamingaw. Dili man gud sa tanang panahon kusog. Unang ang upan nga wala kabalo, makaingon siya silang mga negosyante daghan kay kwarta. Guys, Huwag dahil madali. ayun po. Sige na ay mga tao nga dili na to ma-please nga uy palitan ni kay nindot imong clothing so dato na sila mapugos. So unsa inyong mga ma-message or masulti sa mga tao nga murag walay salig o dili ganahan sa inyong clothing o sa inyong brand. Ano ba anang magpasalamat na po ko. Kay dili Isa sila. dili man gud po wapod may gaingon nga sila may market na to. Nadyo'y bashers. Ana. Pero Pero- dili pod may kaingon nga. Sila pa kuan, beauty is in the eye of the beholder. Ano So dili jud tanan, depende ra jud sa tawo, ganahan sila sa imuha, ganahan sila ana imuhang gikuan. Nadyo'y makaingon nga jijimon. Namo gyud dili pod ang dili apoy uban nga ang trip namo dili pod trip nila. So kasabot ato dili sila among target Dili sila market. market. Moto ang among masulti nila. Thank you ra gyapon. Okay ra na paano, guys. Good. Inyo pud na. Kasi tawag na. Oh, makamotivate po to siya. Unang thank you kay na-motivate po mi nga. Yeah. Wala na ay dili ganahan ba Yung mas maningkamot pa. Pakita way nga mo ganahan. Kita mi Oo, mga sabay, designs nga basin maganahan mo. Sa pa ang Pero dili jud mo ganahan. Okay ra uy. wala tay mahimo ilaang mo gyud na. Inyo. Inyo ang gyud na. Pero Yeah, kasi yeah. dai mo sabihin yung utok dia. Palit na. Palit na. Unsa may mga plano ninyo para sa inyong negosyo sa sunod nga mga tuig? Sa inyong nakita. Ang plano no, planohon pa. Mm. Kuan bay. Siguro ang atong sayop ko sa una kay dapat mahugit to target gyud namo ang ako ang giampo nga magkatag ang Bisaya ibali ang store magkadaghan ba ni naabot ng tato sa punto nga dito na di ba tulo na ra branch dayon dinator ang kalit nay kakulian Naay mga safe may decision. pero May mga nagpasalamat ra gyapon mi kay kuan nga nang naka-learn ipukaw mi ato, oh, naka-learn. ipukaw mi siguro murag yahatong gi kuan tuyo ba tuyo no Kay kung ano man gud mi ato pod kanang murag kampante na kay ba kani kusog ni kay dirita kay kusog ni din ana ang una ato kaya na namo diretso Murag, pero dali dili na- di ay dali na kay kay nani. Pero dili day inana kasayon. dili di ay siya pwede dali dapat tagaan jud og kanang Oras. time una akong tag-ayo okay ba na dayon kuan pod kanang dako pug impact ang kuan ang tawo sa imong palibot pili og tarong ang tawo sa imong palibot. Yes. Mao to siya og gitugot na pod balik. Anong Yes. bili man. Kana ami atong Ang atangan atong atangan sa susunod na Yeah. no, daghan kayo may plano nga mahitabo sa Bisaya sa among duha Mm. sa amuang brand. Atangi lang na ninyo kay napatay mga mga dagko pa nga desisyon nga buhaton nga Oh, unta Lord. nga unta giyahan mi sa Ginoo Lord please Yes. kay siya ra jud ang maka-decide sa tanan. Sige kayo, nag-isdot naman mo mga plano sa sunod nga mga tuig. Kung sa inyong na-vision or asa ninyo na gusto makita ang inyong brand in the future? Atong kay nabe. So kuan sa TV. No. Pwede, why not? Chat chat. Og itugot. Og itugot lang bay. Yes. Nothing is impossible. Idol kay namo ang UA bay. UA. Isa ang Underground UA Pilot. sa among pinaka Yeah. gi-look up nga koan brand. Dayon sa Manila kay MNLA So, o nag-andoy jud mi nga ba. plus LA o sa High Minds. Yes, Kana sa sila. shout out na nga mga brands. Isa na sila sa among mga gi-look out nga koan, gi-look after kay tanan po siguro kailangan nga mga brands no. Dayon amuhang kuan, amuhang pangandoy is maabot jud siya sa dili lang kay sa Pilipinas ra. Maabot pud sa laing lugar. Naabot naman. Pero lisod pa kayo na siya. Naabot siya Naabot man pero sa laing lugar katong pero mga- tagsa-tagsa oh, pa. nadala sa Dili pa mismo ang kuan, tagsa-tagsa pa. O gitugot lang jud no. Kasi Why hindi not? siya rin nakabaluan na. Oh, wala may Pero, kuan, kapag wala ako- may limit ang kuan pangandoy. Mangandoy tagdako, mangandoy na lang ang ganita. Dako una nato. Ana. Sige, last before mag-shoutout, unsa man ninyong ihatag nga advice
sa mga couples or bisag dili mga couples, mga single nga gusto pud magsugod og negosyo tug sa ilang kuan, maghatag pug brand o mag-brand. Sa ko kay ay nang pagsugod. Kay daganay lang. Pag stake sa what if nga negative, dapat ang what if nimo kay positive bay. Yes. Ayaw yung what if nga makuan ko ani, what if inani. Dapat what if inani tanong, dapat nindot siya. Inana, positive yun. Sa kanta pa nilang Winston Lee, layo. Ano? Layo na. Ayaw pa pero nagkalayo na. Anak, di siya dahil. Ayaw padala sa imong tapol. Pag inay pinaka-pan kanang si tao na pinaka-kontra na to atong kagalingon nga kanang tapulan ta kana bay. Yes, kaugalingon jud atong pinaka-kontra pero makuan mo jud na nimo ma-overcome ra na nimo samot nag imong Paano siya? Mangita na kag paagi og asa ka si tao kana asa ka dapit nga mawala ang stress nimo kay mao gini dapat yun pod. Sa pod kay kanang mga istorya nga maot. Ayaw gid pa pintalan na gid ay napasigi tapos nga sa dunggan gid. Maabot gina sila nga kanang may nana nga tao. Ang imong naon og nganong nagsugod ka ba? Dapat mao gyud tay mong ikuan nga maabot jud diha. Dali buta to, maabot ka kanang magpapuan ka to, mapituhan ka to. Mo nang ang baton, masamok na diha bay, magtuyok ra ka diha. Imbes lahos ra ka, imo man tong giambat, nagana ra ka dito. Kaysa atong imong harang ipasagdaan, los-los imong dalan, diha na dayon. Pero dili man ni siya kuan ka ng ingon nga istorya kay ni istorya mi ani kay nana mi naabot. Ay nana man mi naabot pero dili pa inana jud ka dako. So naragid ninyo og inyo ang tuuhan. Pero kay sa amohang mga nagian siguro kuan na to kanang pwede na to siya nga mga experience namo para makaingon mi nga ani nga mga advice. Pero dili wala mi nag-ingon ha nga paminaw-naw kay ano mi Dili sa ko taas ingon nga. kayo. Wala guys, ubos layo pa kayo mi sa tinuod. Dili Layo ko as in. ingon nga kuan bay kanang nga journey kay inani silang Kuya Spike, inani ang kuan nindot nila, nindot din nga mag-floating pud mo. Sa mini ra ninyo ang say nakuha ninyo nga ikamaayo ug unsay ganahan ninyo. Like dili lang kay clothing, mag-clothing mo. Ibutang nga to dito mo maayo sa uy maninda og bugas. Uy maninda ka og kuan Yes, basta kay dili basta naman floating ang pwede negosyo. Pero ug maoy inyong ganahan. pwede Basta ra kayo gyud. mo to kaingon, saligid jud inyong vision, saligid inyong Kung unsay plano ninyo bay, lahos ginayud basta kay dili lang dautan. Ayaw na lang. ginayud. Ana, maura gina siya. Dapat be a good person. Dili pod di mahitabo bay ug wala siya. Ang Ginoo wala nagpalayo na mo. Yes, Bigyan siya always mahitabo. pasalamat jud. Kaya pasalamat ampo niya kay siya magyud pud mo yung nagpaluyo hatag og dalan ba Correct. sa ikaayo. Correct. Ana. Thank you kayo. Thank you Lord. Thank you, Amen. Lord. Kinapa, sige. Sa inyong brand, sa pila ka tuig, unsa may pinaka biggest exposure sa inyong brand o kinsa kini mga tawhana nga nagpalayo nga inyong gipasalamatan kaayo? Kuan. Ikaw ako. Una kay siguro si Kuan, shout out sa Rebel Dogs. Si Hero, si Brugoy, Pitch Winston, nga silang bangkilan. Kana dako kay naglagtabang na ko sa exposure kay. Winston Lee, Winston Mr. Lee, Lefty. Winston Lee, Mr. Lefty, kana sila. Grabe kay na sila og support nga kanang bitong wala ka ni hangyo nga "Uy, pwede kuan kanang inani na inana. Samot na si Winston Grabe Lee kayo. guys, pag naana siya dipulog si Winston Gusto Lee mo, guys, ani, offer dyan na oh. siya nga mag-live kung diri homestan. Itong gamiton imo ang Mali pesos. gina siya Ano dito. dyan na siya diri, mapit dyan na siya diri sa Wala libo gina. o iyahang Grabe. Paris si Queen Queen. Luis. Thank you. Grabe Kay siya Nyox. kayo na sila. Dako na kayo silang tabang sa exposure sa amohang brand, Then about sa branding, ang nagtambag na kana si Hero. si Hero. Siya may mag-chat na kana kaniho dapat nina. Dili lang kay mo sulod ka sa masa kay may uso. Dapat ilong gid mo ang branding mo gid. Mo to nga sir, paano po sa iyang mga gipang send bitaw nga kuan mga gipang lantaw about sa branding mo to kung bisag di ko kay ko ka kuan mag English gid ako gid gisabot. Imagine na, Hero biya na, Okay. bayot. Grabe ka busy, pero Dayon sa kuan, sa akong mga amigo bay silang Jegs. kuan pa lang, atong design nga, kuan. Hip-hop elements, Jex na daan, Jex Boy. Walay puwas nga suporta, Jex og Boy. Sinugdanan pa lang daan. Boy. Mupalit na na si Jex! Sa una pa lang, mupalit na na siya. Local. Agad mo pa pagsugod jud namo.
Pag siguro ganito tro na apat tong t-shirt na ko at hip hop elements niya. Sa videographer o photographer si D. Chua. Oh, shoutout po na to si Jomar. Jomar Photography. Yan sila. Isa po na sila sa nakapasugod na mo anang ko ang picture. Dayon. Chito! Pinaka the best na one by Gi-flex ni Chito ang mga brand by pamaagi ra pod ni Buyak. Shoutout. Shoutout Buyak. ko. Kana silang duha. Si Buyaks o si Mageng Geng. Wala, Yes. grabe po na kayo sila. Dili na sila mo dawat og bayad bay. Dawat na sila gatang-hatag ng may sayan ni dili na magpahatag. Support kayo sila. Thank you kaya guys. Dayon, I love you, pamaagi po, brother. pasalamat po ni Buyaks kay Yes. kuan katong gitagan mi niya chance nga Oo, katong makuyog pagkuhan. atong interview niya ni Chito. Gi-flex ni Chito amuhang brand. Sorry. Kato mo Kay ni Kuyog mi ni Buyaks niya. Timing to na atay sakyan ano. Okay. Ay sakyan na ato dayon. O to kuyog mi nilang Buyaks pag adto. Wala Ni gyud adto ko. jud Wala bigdao. ko gadaduha atong balibad pud pag ingon niya pag invite. Mm. Kuan ko yung tayo. Ya libre mi ni Chito ato og gas. Stay Stayhan. on. Hotel Hotel. pa imo. Kato po din, gi-flex ni Grabe Chito ka. boy, gidawat niya ang t-shirt nga walay duha-duha dayon gi-flex niya diretso gisuot diretso. Grabe, guys. Gisuot pa jud ni Chito ang t-shirt katong ka-interview siya ni Baste. Ug si Gonggong games. Oh. Na unsa? Games gani. Dili ra sa kuan, mao na yung pinaka kuan old god nga model na ko. Silang Shell Kamika. Si Maripit. kuan pinaka legendary po niya. Yes, shout out po ni Maripit Maripit. nga naningkamot og eskwela. Musugot ra. Pinaka tindera. Sa una, Musugot 150 ra. ang sweldo, daplin sa kalsada. Expo pa sa kalsada. Sigot Tindira pa siya. na siya nako. Grabe. Daplin pa sa Antod kalsada karon. si Maripit na amo ang tindera. Kay kuan, isugot siya kay eskwela man siya dayon. Part-time siya sa amo. So dako kami pasalamat ni Maripit hangtod ron. Makasaligan kaayo. Sapod siya sa O kinsa man gani ang mga future employers ni Maripit, guys, di dyan mo magbahay anang bayana. Abnormal na siya pero Pero Kaya nagsayaw. Grabe ka nagplano po siya ang pabulingan Yes, ko. grabe ka pugihan. Thank you kayo Pet ha. Isa ka sa amuhang kuan pinaka-gi-idolize. Yes. Dayon kay 6 years anniversary man nato. Syempre, natay nga pakuluan na. Kani akong gisuot ag anniversary release limited edition pulo rin ni kabuok guys. Dayon ang makaabel ani kay with free one shirt. Ang price ani to 399 og sa ato ang circulo nga t-shirt ug hoodie. Ang hoodie kay set siya pero naarga pa siya free isa ka t-shirt. Ang hoodie o pants kay 5 ra ka buok limited edition Japon. Dayon ang t-shirt kay 40 pieces. Ang inyong makuha ato nga unsa tawag na special dili price no. Special freebie kay mahal siya. Mahal kit. Kuan kanang unsa tawag na anong special freebie. Then ang katong sa 40 pieces Special offer na. naami special offer sa 1 to 10 nga out of 40. Katong 1 to 10 nga maka-avail kay na siya free usa ka t-shirt. Anniversary gani no? Maka-avail mo sa 1 to 10 nga item nga iyahang gi-prepare na amoy free nga t-shirt ato so paunanay ra tong pulo ra ka buka sa anniversary na this March 18. Oh, dayon Wednesday. dayon timan-in ninyo nga limited ni gina siya bay. Og kuan kana daw og naay mo palit bisag unsay paliton t-shirt, short nga naay brand sa Bisaya, Free. libre higop. Yes. Drink of your choice. Yes ka. Okay. And- Siya rin mo bayan. Shout out di ay sa higop ato Higop ang by number Bisaya. 1 nga Ang tawa, number oh. 1 nga sponsor Eh, hurot ka na dayo. for this video. Nai-refill. Yeah, shout out ni sa higop mo ni among number 1 nga kuan. Sponsor ka Ang mga wala ka balog ya nga na may drinks diri bay. Yes, dili lang kay kapira na aming mga non-coffees guys. Dayon, Nice snacks po. i-shout out po na ako ang nails. Sa mga ganahan og pa-nails dira. Sa mga wala nakabalo nga ma-nails ko guys. Yung Nelson, binigo niya. Yes. Sa diha karon gay, kuha na lang hugaw. Yuta na lang. Oto, shout out ako ang kuan. I-flex na ako ang Nails by Monica. Tanawon ninyo sa page Nails by Monica. O kuan kanang sa mga ganahan magpa-nails, message lang sa page. Yes. O replyan ti ka dayon karon dayon. Okay. Then, Shout out. shout out sa
Shout out sa tanan mga ni suporta since day 1 kabalo naman na guys. Thank you kay ninyo. No, naabot tag 6 years. Grabe. Then sa ato ang pamilya. Yes, shout out. Nga, Pamilya na ko nasalig nga, po sila. grabe ka supportive sa mga Suporta. opening na mo. Akong mama, mao dyan mag-unay og luto. Mag-ihaw sa mga kuan, ipadugo. Si mama, balag bilar. Akong mga igsuon. Nga, grabe ka supportive. Grabe, wala Ngali, kuan. Maylin, Maymay. Nel, pero Nel, litabang mo ni mong Duit. kuan, panday sa una. Namanday silang daw sa Then igsuon nga akong laki. papa bay. Dahil yung papa, grabe ka supportive mo ay nag-construct ano yan May mo ang gidukduk. mga kuan, mga Siya may giduklok Panganan sa sa akong tanan. pan. o sa mga igsuon niya nga nagsuporta pud namo Oo. kami walay kuan sa iyang mamagpapa o mato sa akong mamagpapa sa Yeah. mga pamilya. Friends, shout out ni Jason, Glenn, Na Nilang friends Roy, niya. Migo, na si Gunggong, na dire. Shout Mark. out ni Migo. Kay dili pwede di apilo namin. Si Gonggong bay wala na libog bay Wala kapag na libog. siya video ni Spike. Tanan sa Muli SD. ka mo na nakadyan. Dili pwede daghan kay sila dili na ko makuan. Yes. Especially ni Jex ni Jigs. as mention taga na Jex ug ni Boy kana jud sila mga special mentions. Dayon Dayon Buyaks ug ni Ryan Magenggeng. Isa po na i-share lang nako ha si Magenggeng ug si Spike. Dili mix on bay. Di na sila igsuon pero ana na sila. Amigo. Naikas ano video call sila guys. Gaya kanay, natingala ko kay sa iyang video call. Gaya kanay silang duha. Ang unsa to ilang topic? Kamingaw. Moto, nag-share dahil silang mga kuha nila kalipay o kagol nila sa Dili live. pa yung kasakit. Moto, shout out ni Ryan. Anta nga magpadayon po ka sa imuhang kuan, sa imuhang hassles. Yes. O ni Buyaks, congrats sa imuhang kuan. Biscake Business day, karon. biscake. Shout out sa biscake. Biscakes. O Pila na to katuig din. Dinani na din ang sit up sa tanan mo. Yes. Hinay-hinay ra. mo dyan niya among vision guys kanang tanan diri magbarkada linya tanan ang mga brand. Ayos sana no. Si Big Urong nahimo ng ugims. Ang games. Shout out to ni Sweetie Bay. Walay reklamo, tanang sugo. Oo. Shout out na ko guys, ako ang friends. Ito, sa una, friends na ko sa una nga. Grabe po ka supportive sa sugod pa lang. Si Shalka, si Shalka kay kada tawag na mo, Megs. Shoot ta. Wala walay reklamo. Si Koan, si Mika, Mika Bastasa, no? Mga Ano sila? Koan. Madalik-dalik dyan Kana na. sila, mga po na sila yung mga nisalig ba Mm. ni kuan po sa mga plano ba. Kabalo dyan na sila, asa may gasugod. Samot na social ka. O, sa ako ang friend, si Elirin at si Jai Jai. Kana, samot na si Jai Jai kay mo dyan na siya may tig-pray over na mo dire. Every time namin mga gatherings, mo dyan na yung mag-guide na mo ay ang mga kuan kanang tagapag kuan tagapag-ampo. Tagapagampo dahil. Yes, si Jai Jai na yun. Si, of course, Sulay Lain, Philip o Nestor. Gala sila bay, mura na Gala sila sila. mga lala. Joke lang. Bitaw, mo na sila isa pod sa mga supportive kay na mga Mga ni friends. tuo pod. Nga, o nito pod sa mga visions nga. Nang, tanawon lang, okay ra ni nang usban ng kuan lang kay Mako. Tsaka. Si Philip, grabe nagbaba, walay filter. I-istorya to na niya ang istorya. Glalis pero- na lang doon, okay. Nang, Dapat inani. Mga nangs. Thank you so much, guys. Samot na lang nasa likod ron sa camera. Hey! Ni Dubai. Dayon sa pa. Kuan. Sa, if ever naman ganin may wala na mention, thank you kaayo sa suporta na mo sa sinugdanan pa lang sa mga Tanan, napangalan sa mga among gasupport. sinugdanan. Thank you kayo guys. Wala mi ninyo kuan, wala mi ninyo Tani, samot na tong mga Mas gitagaan pag kusog po. mm, Nani gi-inspire ko. Mao na, guys. Gi-inspire pa kayo nga. muna ko ningon nga choose Dako your kayo. circle. Yes. Pilia ang mga tao sa inyong palibot kay isa na sila sa makapalambo ninyo. Kana ang tapo. Kay isa ay duha na kakuan ang tao sa inyong palibot, isa ka mag-lift ninyo o isa sa down ninyo. Kay mo nang pilion na tong tarong ato ang friends. O kami thankful mi sa amuhang circle of friends diri kay wala mi biyae
wala gipanalitdan among ngalan sa among likod. O gato. Thank you kayo. Dayon gito na no. Og Sunod na usbon, pod. usbon na mo di usbon na mo dili may mapulan og pasalamat jud sa Yes. Ginoo. Dili may pulang pasalamat ni Thank you Lord. kayo. Og sa tanang mga ni-suporta Yes. guys. Grabe. Og sa jud. mga masuporta pa. Kabalo na mo. And Kator, kuan pod kanang willing na mi mo kuan ha, mudawat mi og mga kuan critics. mga critics. Mudawat mi ana wholeheartedly og unsa inyong ganahan mga feedbacks, mudawat mi feedbacks. Basta kay tinud-anay lang. Thank you. Thank you kayo, thank you kayo And see sa you next. tanan. Sa sayaw, salamat kay nilang Dave, MJ, MJ, amuhang number Editor. 1 nga editor. katong mga paano po nasa Manila ng mga nilang Tuksin, nilang Titan, dayon nilang mas ano dagan Ni Dargani og ni, Dargani. especially ni Kuan. ni Ni Patit Dargani, ni Usman, especially ni Patit. Patit Sa Kay pod siya, siya ano, mo'y nahigop. siya mo'y nag-push na mo o nagtabang na mo sa Tipla kuan sa sa higop. higop. Yes. Siya katudlo barista na siya sa Pagadian guys. O siya mo'y nagtabang na mo jud gasogod mi og kape. Nilang Thank you kuan, kayo, nilang Kin- Joshua Sakal, And Joshua and Ayana, Ayana. shout out. Sherry, ni Z, ni Yes, kinsa pa mga ni baby girls sa tanan. Thea. Thea. Ano, limited lang Shika. Jessica. Oh. Shika, pinapala sa mundo. Oh, shout out po di ay ni Kuya Maki og ni Marvin Manlosa Park og ni Jan Leo Rapolo, shout out. Go. Ay, una. Shout out sa og shout out sa ato ang mga suki sa mga kuan di ito sa mga ganahan ay sa to Okay, page. tuod na ako'y page sa yan na lang sorry ano sa ganito yaw naglin ano sa ganito lang Wala na shoutout kasi mga sulit nga mga malitay, solid na mamalitay mga suki. sa mga mapakyaw Oh, dayon na ako'y content nakay page. na ako'y page sige Ang pangalan Mr. Beast nga dito na ko ipang Okay. 42. shout out di ay sa ako ang shout out di ay sa amo ang mga solid nga suki mga customer nga grabe kay mamakyaw, thank you kay ninyo og ayaw mo kalimot na ako'y page bago to nga page ang Mr. Bisaya dito na ko i-post ang mga content nga akong mabuhat og ganahan ka nga may picture matik na og shout out sa ako ang bagong reseller. I-follow ninyo Lumad Clothing ni Boss Ivan taga Pagadian. Thank you kayo sa pagsalig, boss. Thank you. Thank you so much. Ikaw kasi napay pa. O isa sa kuan na ay exposure sa Bisaya Clothing kay kuan Ma'am Christian May. Yes. Okay. Cody, thank No. you kayo. Kana si Cody, Cody, wala siya and balibad. thank you. Bisan ka na sa basta na bakante lang siya. Oh, saya ang Pero medyo na siyang naaog sa iyang sister, si Ivy. Thank you kayo guys. Og si Lloyd, no? Apil po to si Lloyd. Nagtabang po na sila na mo og market sa una. Isa po na sila sa grabe ka solid nga mga kaila, mga Yes. friends. Thank you kayo guys. Og thank you po ni Tantan Vlogs. Og napo dahil si Ma'am Jai. Yes. Ma'am Jai, teacher na siya sa sindangan, guys. Thank you. Grabe na siya ka-supportive ko. Thank you kayo, Ma'am Jai. Og ni Miss Kay. Miss Kay, thank you so much. Thank you kaayo sa sa mga suporta dyan. Sa una. Sa pagtabang mga advices. Isa po na si Miss Kay, no? Mag-advise Yes. na mo sa una. Naapog ko'y content niya dito na ko i-post ako ang mga ay Ako may page. ay sa Wala ko i-post akong mga page. sige na ora ka tong i-post sila tulis ni
Sige na, nag-extra. Sige. Naabog ko yung page nga dito na ako ibutang i-upload akong mga content sa mga solid buyers diya nga pwede ma-appeal. Ano na. Dayon, thank you kayo. Oh, isa pa. Kasi nga lang sa page. One. I-follow ninyo guys. Bago na to siya, Mr. Bisaya. Dito na to ipang post tanan itong mga panghitabo sa mga shoot. Mga new release nga pwede na kayo ikuan dito, i-picture o sa mga suki nga mupalit, pwede na kayo picture itong mga masugot. Matik. Kana ra? O ano pa? Ay, kuan sa bago na to nga reseller taga Pagadian. Lumad Clothing ni Boss Ivan. I-follow na niyo guys. Happy anniversary na to Bisaya Clothing 6 years anniversary. O kabulanan mo. Ayaw kalimot. Basta Bisaya, proud, tatak, Bisaya. Bisaya, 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 Bisaya.